okay. Okay. Maayong. Tsa. Okay, maayong udto sa tanan. So, update na punta para alas 2 nga dro. Update ta para alas 2 nga dro na pud, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Like ug share lang sa atong live. Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Palihog lang kog like ug share. Update ta para 2 PM draw na to sa Pizza City, November 7, 2022. No? Okay. Mayong udto sa inyong tanan, nakapaniud to na ba mong tanan? Mayong udto ninyo, nakapaniud to na ba silang tanan? So, walay magpa-shoutout diha. Comment lang sa ganahan magpa-shoutout, no? Comment lang mo diha. Update na punta, no? Palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share lang sa atong live. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Okay. Magsugod ta. Magsugod na ta. Mayong muto sa inyong tanan, no? May muto sa tanan na to diyan viewers. May muto sa inyo diya. Karon, update ta para November 7, 2022 sa atong 2 PM draw. Update ta. Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Like ug share lang sa atong live. Oy. Hi Ma'am Maricel Lamani Ada. Hi sir, papitik survey. Okay ma'am. Palihog lang kog nailink dia na to ma'am, no? Nailink dia ma'am. Palihog lang kog basa dia ma'am. Nailink dia na to. Naigibutang na ko nga description dia, nailink dia. Okay, so good ta. Okay. Sa hilig og last to dia. Ini atong last to sa atong first combi, no? Kusog kay ni nga combi ba. Escalera. 120. 20 ang last to ano, 20 ang last to. Nandawa lang ninyo akong gilay bro, no, kung unsa inyong ganahan nga bit ug unsa nga numero ang naa sa inyo diya niya. Pareha ta. Nya kusog-kusog nga numero. Mo lang ninyo itay. No? Hi sir, pa-shout out po from Montevista. Hi boss Julius Oliveros Moncada. Shout out nimo boss from Montevista. Shout out boss, shout out sa mga boss. So 20 ang last, no? 20 ang last sa atong unang kumbi. Ay. Hi boss Remar Lagini. Mayong mudtot boss, no? May ngudto po diha. Shout out sa mga boss. Oy boss Ronilo Rada. Idol pitik lang nako, idol. Oh. Okay, palihog lang kog lantaw sa atong link diha boss, na-link diha boss, no? Palihog lang kog lantaw boss, na-link diha. So, muna itong unang kumbi, no? 1-0, target rumble lang yun. Sure lang yun, og rumble, no? Para sure ball. Maricel Dalahay. Pa-shoutout ko sa akong mama ug papa. Shoutout sa imong mama ug papa diya sa Kapisahan. Shoutout diya kung sa ngalan sa imong mama ug papa. Kapisahan daw. Shoutout daw ingon si Maricel Dalahay.
Palihog ko like ug share sa atong live. Like ug share lang na sa atong live, no? O muna itong unang kumbi. 20. Ang last to, 1 to 0 ang kumbi. Target rumble lang. Sure ug rumble para sure ball, no? Ay, boss Jan Navarro. Boss, wala tayo sure win diri, boss, no? Win or loss lang atong kumbi, no? Kay only guide and tips lang ni boss. Pero ganahan kag pitik, boss. Palihog lang kog na-link diya nga nasa akong description. Okay, boss Remar, palihog ko og sinsakwa ang picture. Kung man naka-register so, boss. Palihog lang ko og sinsakwa IPM sakwa. Ma'am Rosel Busako, palihog lang ko ma'am, no, na-link diya no sa ganahan og ano. Shoutout daw ni Rimar Lagini from Negros Oriental. Shoutout sa imo da, boss. From Negros Oriental. Palihog lang kog like ug share sa atong live, no? Like ug share sa atong live. Kaluma Kosika. Shoutout sa imo, boss. Last two lang. Salamat. Okay. Doon, no? Target rumble lang yapon, no? So, tagbalik, no? Balik ta sa atong kumbi. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share sa atong live. Og ikaduhang kumbi. 7-0 ang okay, palihog lang kog lantaw dia sa link, ma'am, na i-link da Ma'am Rosel Busako. Kung ganahan kag pitik, ma'am, na i-link dia, ma'am. Maricelo, sila daw ang Isok Dalahay og si Anan Dalahay from Jinsan. Shoutout sa inyo dia, ma'am, taga Jinsan. Ma'am Bella, palihog lang ko, ma'am, no, na-link dia sa atong description, Ma'am Bella Cabrera. Kung ganahan kag pitik, ma'am, no, na-link dia, ma'am, no. Muna ito ikaduhang kumbi, no. 70 ang last to, 703 ang kumbi. Target rumble lang yapon. Sure lang mo rumble para sure ball, no? O walay bagul ball. 70 ang last to, 70 ang kumbi. Target rumble yapon. Sure rumble. Palihog lang kog like og share sa atong live. Like og share lang sa atong live, no? Hawag dirita sa atong ikatulong kumbi. Okay, katulong kumbi. 30. 30. Kung sa English, 30. 230, target rumble lang gyapon. Ang last to, 30. Ang kumbi, 230. Target rumble, sure lang og rumble para sure ball. Why, bagol ball. So, shout out sa tagapatad Sapad day sapad. Saan eh, sapad? Shout out ni Ma'am Marcialisa Pablio. Tagat sapad daw sila. Shout out sa inyo diha, taga sapad. Salamat sa suporta. No muna itong ikatulong kumbi. 230 target rumble, 30 ang last to. No, sure lang yun yung rumble, no? Sure rumble lang yun, sure og rumble. Atong kumbi din, no? Not sure win ni, no? Only guides and tips only, no? Not sure win. Guide rani og tips na ko. Akong kaugalingon rani nga guide. Og atong special kumbi. Ay, hello Ma'am Laina Jean Pagipo Aurelia. Mao ni atong pangalas dos, mo. Tanawa lang ni ma'am unsa imong bit, ma'am, no? Unsa imong bit yang akong bit, tanawa lang ani ron, ma'am, no? Kay murag sige nagdouble ba, murag di na kakumpisaan ang triple ro, no? Di na kakumpisaan. Ma'am Merlin Kanyas, pa shout out. Ma'am, shout out sa inyo dia, taga Davao del Norte. Shout out sa inyo dia. Bisip mo dia, guys, kay murag ulan guro dia. Okay, muna special kumbi na to. Special kumbi. Okay, kaning numero 1.
Ni atong niaging tuig ng numero magbalik-balik na siya. Kay ni dubli ang sige nagdubli, balik-balik ng dubli base mo eskalera ng 190. Ay kumpiyansa kay kadubli-dubli na ang atong result ron. Sige nagdubli si Pisiso. So palihog lang og like ug share sa atong live no, like ug share sa atong live no. Og nailink diya no, nailink na ko diya. Pinduta lang ninyo na, nailink diya. Mabasa na ninyo, basa lang ninyo no. Nailink diya. So muna atong special combi nga una 190 ang last to ana 90. Target rumble lang gyapon no, target rumble sure lang gid og rumble aron sure ball why bagol ball. Target rumble lang gyapon kay sige nagdubli mag-eskalera ta. So ang kaduwang kombinato gibalera kay basin unyag is syndicate ang 9 to 6 no. 160 target rumble ang 60 gyapon ang last to ana no. Target rumble lang gyapon. Sure lang gid mo rumble aron sure ball no, aron way bagol ball. Palihog lang ko lantaw mo dia sa description nato no, na description dia, na link dia. Basa lang ninyo na akong description dia. Okay, proceed ta no. Proceed ta sa atong double. Proceed ta sa double. Kaya ni double man siya. Sige na siya balik. Double. Mag-double po ta. Mag-double po ta. Si Pisiso ora bagoy kabalo mo double. Kabalo po ta mo double. No? Napatay guide sa atong double. No? Palihog lang ko like ug share sa atong live. No? Salamat sa pag-like ug share sa atong live. Katong ganahan og special na to nga i-private message na to. Palihog lang ko lantaw da sa atong description no. Nailink dia no. Basa lang ninyo nang description. Nailink na to da. So dara atong double. 883. Pasindikit na sa nigawas gahapon. Ang nigawas gahapon kay 338 man sa alas 2. So atong ang sindikit sa 3-3 ang sindikit sa 3 kay 8 so 8-3 na ko. Target rumble lang gyapon ano, target rumble sure lang gid og rumble aron sure ball walay bagol ball no. Muna atong ikadua, muna atong primerong double og ikaduhang double 4-4-5. Target lambol lang yapon, lambol. Target rumble lang yapon no. Ang kablaka ang rumble man aning doble ron, ang rumble aning doble sa 5 o sa size 900 mapod kung panisure ball lang gyud ni rumble kay wa ta kablo, bali-balihon ni Pisiso diyan ang numero. No, target rumble sure lang gyud mo rumble gyud mo sure. Bahala na ng target pilay yung pan. Basta sure lang yung rumble. Og sige magbalik-balik og ano, matag og triple. Matag ko og pa-triple ninyo no. Tayay lang niyo ning triple na to no. Muna atong pa-triple no. Muna akong pa-triple no. Piliin lang ninyo diya kung sa inyo bit ninyo nga triple no. Kung kisa itong ganahan, mangutan na sa kung sa akong bit diya. Bit na kung tanan. Bisag 5-5 lang god. Pila raman ang 5 god. Dako na magdaog ang 5 sa triple. 2,250 man koro. Palihog lang kog like ug share sa atong live. Like ug share. Kung kisa itong magpa-special message diya sa kuha, na-link diya sa description nato no. Basa sa nang akong description diya. Na-link diya. Okay, muna no tanang kumbi no. Ako nang natag. Nantawan ninyo.
diha kung unsa inyong bit. Piliin lang ninyo kung asa inyong bit diha mo'y tayain ninyo. Target rumble good. Sure lang yun mo rumble ana. Sure lang yun rumble mo ana nga kumbi. Tuhon ko no. Wala tay sure win diri no. Not sure win atong kumbi no. O galingon ra nako ning guide og tips no. Not sure win ta diri no. Basin yung mga nangay ganina. Sure win wala tay sure win diri no. Not sure win ito. Only guys and tips lang ni nako. Og kung kinsa tong ganahan og kuan aron di na mo maglantaw guide kamo na lang maglantaw sa inyong tagaan mo na og code pa-syndicate og pa-mirror no nga kumbi tagaan mo na ko ana. Comment lang kung kinsa tong ganahan tagaan kasi ganahan ana aron ma akong isend sa inyo ng picture. Pwede na ninyo isulat sa karton. Sulat niyo na sa karton. Pa-code siya, pa-syndicate og pa-mirror. Pwede niyo na isulat ninyo sa inyong mangita mo karton, gamay ra mo gud ni kayo. 120 nga number din ang pa-syndicate nasa ubos og pa-code og pa-mirror nasa ubos. Aron kamo nalay maglantaw sa inyong kuan karton. So pili lang na ninyo no. Sa bagod yang niabot, pili lang ninyo sa bagong nag-views diyan no. Pili lang ninyo diya. Maasa inyong bit nga kundi. Pili lang ninyo. Sure lang yun mo o rumble. Sure o rumble lang yun mo no. Bilin sana ko na no. Pili lang ninyo diya kung asa inyong bit. Bilin sana ko. Oh, shout out ni Boss Aldrin Cabrera. Shout out boss idol. Ay, boss, nakalagi na ko yung mga sa imong. Palig lang kong send sa ko, isend lang sa ko. Aldrin Cabrera. Boss Aldrin Cabrera, palihog lang kong tanaw sa itong description, no? Basa lang na diya, boss, na-link diya, boss.
Mayong udto po diya, boss Rodel, sa gayon, may udto diya, boss. May udto, boss. Maniudto tayo yung tanan, guys. So, mura na, no? Muna itong kumbitanan, no? May udto sa inyong tanan, kay mo tayo paman mo. Padag lang kong like kung share sa itong live. Mara kong gipangayo, like ug share og kanang link diya sa description na to. Sa ganahan og pitik. So, maayong udto sa inyong tanan, no? Og good luck sa itong kumbi o God bless sa inyong tanan. God bless sa inyong tanan. Good luck sa atong kumbi. Salamat sa pag-watch. Salamat sa viewers. Thank you sa inyo. Thank you sa inyong pagsubaybay sa kuwagin. Salamat. Mayong udto sa inyong tanan.